Gikumpirma ni President Bongbong Marcos Jr. kon PBBM nga detinado na sa Prague ang pugante o kanhi Ako-Bicol Party-list Representative nga si Zaldy Co. Human misulay og sulod sa Czech Republic nga walay tarong nga dokumento. Sa usa ka pamahayag online, ipahibalo sa presidente nga nakig-koordinar na sila sa gobyerno sa Czech aron masigurong masubay ang tanang legal nga proseso sa pagpauli kang ko sa Pilipinas. Naghatag sab siya og kasiguruhan nga magpadayon ang ilang paghatag og kasayuran sa publiko sa kalambuan sa maong panghitabo. Kay numduman nga giingong migawas sa nasod niadtong mid-2025 si Ko aron magpatambal apan wala na miuli. Human nalambigit sa malosong flood control projects. Gisulayan sa bugpugos sa Kongreso nga mapauli si Ko sa Pilipinas pinaagi sa pagkansela sa Travel Authority apan dali kining nag-resign. Gideklara sa Sanigan Bayan is fugitive ko na pugante si Ko niadtong Pebrero ning tuig human siya gipasaka graft and malversation tungod sa malosong road dike project sa Oriental Mindoro.